matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Hikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pitsa 2 ni buwan sa Abril ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Duha ka kooperatiba benepisaryo sa financial assistance sa CDLO. Iligan City Water Works System ayuhon ang taga sa Fuentes, konsumante sa tubig abisuhan nga pagpundo og tubig. Abogado ni former President Rodrigo Duterte gikaingong adunay lig-ong argumento aron i-dismiss ang kaso sa ICC. Mga miyembro sa gabinete dili na motambong sa pagdungog sa Senado sa Abril 3 mahitungod sa pagkaristo kang Duterte. Pumilik gikumpirmar nga adunay 4 ka person of interest sa pagpatay sa election officer sa Dato Odin Sinsuat. Balita sa gawa sa nasod, Korean startup nga Furious sa AI gisalikway ang 800 milyones dolyares nga tigiver bid sa Meta. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 3 ka mga Kristohanon sa Iran nakadawat og grabe nga silot. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giturn over sa City Development Livelihood and Program CDLO ang financial assistance ngadto sa duha ka kooperatiba. Ang assistance makatabang isip dugang kapital sa ilang mga negosyo, ana sa tig 500,000 pesos nga kantidad sa cheque ang nadawat sa Sikyop Agricultural Cooperative o Iligan Light Employees Multipurpose Cooperative. Sumala pa ni Alice Coronado, ang head sa CDLO, nga loan ang nasangpit nga kantidad nga mahimong bayaran sulod sa duha ka tuig nga walay interes. Mapahigayon og emergency repair ang waterworks system sa leakages o taga sa tubo nga ana sa Fuentes sa Maria Cristina karong adlaw Abril 2, Miyerkules. Dungan ini ang pagkawala sa agas gikan sa alas 8 karong buntag hangtod sa alas 5 unyang hapon. Apektado ang mga area sa system to sa tunggo St. Michael's Heights, Mercedes Heights, Dios Caritas Village, Highland Resort sa Barangay Buroon, Fuentes, Samali, Barangay Maria Cristina, Barangay Tomas Cabili, Sayon sa Steel Town, Bayanihan Village, Barangay Santa Elena, Camagui Highway, up to Liots Compound, Carbide Village, Obhay, Barangay Tubod, ubang parte sa Sildran Village, ubang parte sa Barangay Tubod, ubang parte sa Barangay Mayahay, o ubang parte sa poblasyon, partikular na sa Aguinaldo Extension, Badili Street o Rojas Avenue. Agi-abisuhan sa Iligan City Water Works System ang mga konsumante nga tubig nga apektado sa pagpundog tubig sa limpyo nga mga sudanan. Mahimong sayo ang pagbalik sa supply sa tubig kung walay makitang aberya. Kumpiyansa si Attorney Nicholas Kaufman ang nagunang abogado ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga adunay lig-on nga argumento sila aron ihunong
ang kaso batok ang Duterte sa International Criminal Court ICC ayha pa usab kini moagi sa paghusay. Gihatagan og katinawan ni Kaufman nga dili sakop sa jurisdiction sa ICC ang kaso tungod sa pagpahawa sa Pilipinas sa International Criminal Court og bisan pa man inauthorize ang investigasyon batok sa kanhi presidente. Dugang pag ni Kaufman nga ang pag-withdraw sa Pilipinas gikan sa ICC ang nahimo epektibo sa wala pa magsugod ang ilang investigasyon. Malaumon usab kining malampuson ang ilaang depensa kung madawat sa korte ang ilang argumento nga mag-abli usab sa posibilidad nga dili mahinayon ang confirmation of charges hearing nga nakatakda sa Setyembre 23 ning tuiga. Samtang gipatin-aw pa ni Attorney Kaufman nga ang pag-aresto kang Duterte o paspas nga pagpasa kaniya ngadto sa ICC ang usa ka kidnapping o extrajudicial rendition nga supak sumala pa sa balaod sa Pilipinas. Hinuon una nang gipadayag sa gobyerno sa Pilipinas nga ang pag-surrender kang Duterte ngadto sa ICC ang kabahin lamang sa ilang obligasyon sa International Criminal Court Organization o wala nagpasabot nga gihukman nilang adunay sala ang kanhi presidente. Gikumpirmar sa Senate Committee on Foreign Relations Chairman Senadora Aimee Marcos base sa letter nga gipadala sa Malacañang nga dili na motambong moatubang ang giimbestigang miyembro sa gabinete sa pagdungog sa Abril 3 mahitungod sa pag-aresto kang kanhi presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa kang Marcos nadawat na niya ang sulat gikan kang Executive Secretary Lucas Bersamin og nakalatid nga dili na motambong sa pagdungog kung asa lakip sa hinungdan sa dili pagtambong mao ang pagpaklaro sa executive privilege o subjudice rule tungod kay adunay nakaung-ong nga kaso sa Korte Suprema. Gipangatarungan ni Bersamin sa letter nga miatubang na og natubag na sa mga opisyal sa lain-laing ahensya sa gobyerno ang mga pangutana mahitungod sa pag-aresto kang Duterte sa unang pagdungog sa Senado niadtong Marso 20 og pinasubay nini na pagawas na usab sumala pa niya og comprehensive findings si Marcos. Gipamugos ni Marcos nga bitin ang nahaunang pagsusi sa iyang komite og daghan pang nahibiling mga pangutana og wala nagkatukma ang impormasyon nga gikinahanglan nga matagan og katinawan kay gayunan kini usab nga aron tubagon sa kagamhanan. Gikumpirmar ni Commission on Elections COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga kasamtangan nga gitan-aw sa full body og Philippine National Police ang upat ka person of interest sa pagpatay sa election officer sa Dato Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte nga si Attorney Masida Abo og ang iyang asawa. Sumala pa kang COMELEC Chairman Garcia gipanid-an sa Philippine National Police karon ang mga lihok nini og aduna nay lead sila sa impormasyon sa upat ka mga suspect. Dugang pa niya nga dakong posibilidad nga ang pagpatay ngadto kanila tungod sa politikal nga motibo nga adunay kalabutan sa iyang posisyon isip election officer sa lugar. Padayon paghapon kining gisundan sa komisyon kung unsa pa ang ubang mga rason. Kalabot ini nagdugang na usab ang full body og presensya sa armadong kusog sa Pilipinas og Philippine National Police sa mga critical areas. Gidungan usab ang gitudlong kung gidungagan usab ang gitudlong COMELEC checkpoints. May namduman nga niadtong nakalabayng semana giluthang si Attorney Masida Abo usa ka election officer sa COMELEC kauban ang iyang asawa. Sila ang gipamusil sulod mismo sa ilang sakyanan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gisalikway sa Korean startup nga Furiosa AI ang acquisition offer sa mita nga paliton ang naasong startup sa kantidad nga $800 milyones o 46.1 bilyones pesos. Imbes nga ibaligya, nagdesisyon ang mga nanag-iya sa startup nga ablihan kini alang sa mga investment. Gikataho nga ang Furiosa AI gipadagan sa 150 ka mga empleyado diin kasamtangang nagserbisyo kini sa mga kliyente sama sa Saudi Aramco ug LG AI division.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakadawat og grabe nga silot ang tulo ka mga Kristohanon sa nasod sa Iran. Human nga nakadawat sila og suma total nga 42 nga pagkabilanggo. Ang naasoy mga Kristohanon gilangkoban sa duha ka lalaki ug usa ka buros. Ang naasoy mga Kristohanon tagsa-tagsang nakadawat og 15 anyos nga social deprivation og mga multa. Gihukman sila sa korte nga guilty sa kasong pagpakailap og propaganda batok sa Iranian government. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makapiktar sa Southern Mindanao. Northeasterly wind flow ang makapiktar sa eastern section sa Northern Luzon. Easterlies ang makapiktar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, South Cotabato, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Batanes, Cagayan, Apayao, Isabela, Aurora, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makatagamtang paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw ilabi na sa dapit sa kahaponon ug sa sayong taknas kagabion dinuyogan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa Intertropical Convergence Zone, northeasterly wind flow og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:51 ug mosahapon niya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.